Ilalom karon sa padayon nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection ang nahitabong sunog sa Barangay Poblacion, Rosario, Agusan del Sur alas 7:20 miaging gabi. Base sa investigasyon gikan sa fire investigator nga si Fire Officer Juan Judel de Rodrigo, ang tag-iyas balay nga giila nga si Eunice G. Adjacen nga maoy unang mitaho sa pagkuyanap sa kalayo. Sumala sa inisyal nga pahayag sa tag-iya, posibleng nagikan ang kalayo sa gitudlo niya nga dedrom sa balay. Gisiguro sa BFP Rosario nga padayon nila nga gipaabot ang tukmang resulta sa investigasyon aron masuta ang hinungdan sa kalayo. Gisubay pa sa BFP ang kinatibuk-an nga damyos sa maong sunog. Mga kuan sir, alas 7:20 na hibering nga si Ma'am Miss Ria R. Arisco, nag-edad og 30 anyos, tapag sa balay sa nasunugan. Dayon moto nga nakaresponde dahil ni kay Lola Mampon, 1 kilometer man po. Pag-responde na mo dito, ang balay pagdatid na yun. Sa karon sir, ang atong investigation sir is under investigation pa yun sir. Mga katropa, aron kanunay maabti ko ng atong panglawas, batasan na kanunay ang pag-inom sa Santo na Plus Gold. Alang sa Negosyo Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ray Alburo Alinton, XFM News.